2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala pa ni mga finishing ni Drila na wala pa ni mahuman og finishing. 32. Landing! Yeah! Oh, lapad-lapad. Pero, hadlock ko, kaya muna ko matuwag. 33. Isa. 34? 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. Hangat man! Ihog, ihap. 42 pa. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. So, hangat. 52. Hindi na. Oh, Tesa, aysag padayon. Pila 52? 52. O timan kay kining dirilan akong balikon to akong gisulti kag ganina sa pagvideo. Kini dili ni butangan diri og hawiranan. Kini rapod pero diri naara. Kini dili ni butang hawiranan kay magplano ta diri og butangan man natog istihanan po diri nga naay butangan natog lingin bakhang lamisa dayon na ay katong lingkuranan pod o para tambayan pod o pero puho na project diri so mao na sige padayon 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62. Hala, 62 na po. Sila din ka-step. 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. si 20 steps na 76, ay na oh ay na tumbisan ng kuwan na 79 79 80, 80 gyud 79. 80 ni ika 80 ang dito daw sa platform. Ipa 80 ni. o na pinisin na nga na diri mga usa Kani? kining diri ba kada alir naog Nindot na, tanaw ko no. oh ali ba diri Oh, lagi. kana rapod 29 siya pang, pero ipa 80 nila. so may pa 80 diha Diha, sa stepboard. ano oh, mangita na po galublaks Ato oh to apang po noon dito pero sakto na na 79? kay Maot og butangan na diha ana man din nagplat naman din na diha Ug sila pa to kay ang nami man tong 80 kay pasaka 80. Chili, ika 80 na dito sa plata yun. Kimurag na. Oh, Ako agi. Dili na. ay tumbisan ng kuan kay. Dili na ko kay mabaw. Sige. Makuha ng saging, ayog kumpayuti ha. Ay, thank you Lord. Yay! Dili rin land ika 80. Then ang art na yun. Nandiri pod ang magbuhat ang lingkuranan. Kaya ka mo ato sa Ili sila ray kuan sa basig. Bakit ninyo? Kamu na kayo Wala na, kahapon na. Uli na kuno mi.
G3. Okay. Ilang tambayanan diri mag-ulan. Pag pahulay po sila. Oh, nagbalas nga. Ni, nakako tapos silag tubig lan kay papamangyod na balik ang tubig diri. Na, bayad pa kong panggasolina 200. Kay sa ilang ako tanan. Yan kini, balas. Para finishing ng balas. Nga radya itabunan ng mga narigitabunan diri ag tubo. Simento. Diyo na.